Eh, nakaloko ay. May mood to, mga amigoy. Ano naman sa kadali? Mangutang na po ka? Sige na, pangutang. Kalaway, kikunin mo ba? Sige lang pangutang ni Tiburcio. Taga naman ka, Tiburcio may utangan sa kuha. Baon na ang sumbang nun, nga utangon man sa. Ay, sige lama. Dos na to. Pampalit mo itong sigarilyo. Siyon nga yung kilid mo ron, nang ulam may ka pampalit to doors, hubog kay kagabi. Ay, sige lama. Kawatog Karling! Hay, kita sa akong kanding, nawala man good. Gitigway man to na ako sa tambayanan. Kita ka aha? Wala. Ikaw. Oo, ikaw. Kita kasi ang kanding. Wala. Ikaw. Kita ka. Asa yung kanding? Buang aja. Ikaw. Storya ta? Nakaloko! Unsa tong gibuhat sa kanding? Giihaw! Gusto ka makakita sa mong kanding? O sa balay? Fucking hell, shit. Gosh! Ang atong kinawat ka kanding. Ang kanding, naapil diya ano. Nganong inyong giihaw. Laktom ra ba ang akong gipatutoy ato? Igura ninyo gibitay sa kahoy. Bad kay mudo. Silutan gid mo ni Lord. Ay, napagpalag. Mahinan lang ka na mo. Relax lang. Eh, nakaloko ay. Wa na milay na sumpay. Busa, diri na lang taman.